Ay, Brad Lord. Pwede mangutana, Brad Lord? Kanang sa Biblia ba, mabasa man na to nga ang Ginoong Hesus samtang gabitay sa krus, ingon siya, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. So, mahitabo din na nga ang Diyos, biyaan og laing Diyos. Sa may ito ang kanana, Brad Lord. Sabi na mo, Eberjan, si Kristo nagpakatao, di ba? So duha ang iyang kinaiya. Pagka Dios o pagkatao kay sa upas sa mahimong tao, lunlon sa espiritu, anak sa Dios nagpuyo dito sa langit. So sa kahimtang sa iyang pagkatao, ipasan niya ang sala sa tibuok kalibutan. Nasa 1 Pedro 2:24. Bot ipasabot nga siya ang miangkon sa silot nga bayad sa mga sala sa mga tao dito sa cross. Og ang silot sa sala sa tao mao ang pagka biniyaan sa Dios. So, mabasa na to sa Isaiah 59:1-2 nga dili bungol ang Dios nga di siya makadungog sa inyong pagampo, dili hamubo ang iyang kamot nga dili siya makatuyod aron pagtabang ninyo. Ang inyong sala mao hinungdan nga nahilayo kamo ug nahimulag sa inyong Dios. So si Kristo gipasinati sa Dios Amahan sa silot nga bayad sa atong mga sala. Mao to nga nakatuaw siya, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Mateo 27:46. Nga bot ipasabot dili kay nabuwag ang Trinity, kay di man na mabuwag, imposible man na. Kundi ang meaning ana nga pagkasulti gipasagdan sa Amahan nga mas makasinati si Kristo sa kasakit ug kamatayon kay mao man toy bayad sa atong mga sala para kita maluwas. Mao na nga klaro kayo sa Isaiah 53 versikulo 3 ngadto sa 6 nga gisamaran siya tungod sa atong mga sala, napango siya tungod sa atong kadautan. Ang kastigo alang kanato gipatong diha kaniya og sa iyang mga labod na ayo kita. Og ang tanan natong kasalanan siya ang gidakdakan niya na. So justisya. Wa masuko ang Amahan niya. Kundili nahigugma ang Amahan niya apan ang atong Ginoo sa Kristo voluntaryo nga midawat sa kastigo aron mabayaran ang atong mga sala. So mao nay rason nganong nalansang siya sa krus. Kanang pag-ingon nganong gibiyaan mo ako, dili sabton nga nabuwag ang Dios Amahan o Dios Anak, kundi nga gipasagdan sa Amahan ng anak mo sinati sa kamatayon. Kay lagi mao man toy gusto ni Kristo aron kita maluwas. Unya timan nato nga sa kining giingon ni Kristo nga Dios ko nganong gibiyaan mo ako, dili lang to expression sa iyang kaguol kasakit, kundi parte to sa taas nga pagampo nga mao ang Salmo 22 nga iyang recite giampo dito sa cross. So mo na itubag Eberjan. Salamat, Brad Lord. Og maayong udto ninyong tanan. Brad! Hey Brad, ay muntag. Tesa Brad. Ang gitaod ning kadina Brad aron di moagi na mga motor aning atubangan sa simbahan. Kining kadina Brad nagpahinumdum nako sa dakong kamatuoran sa hustisya sa Dios. Kay sawa pa ang kalibutan, gabuhat ang Ginoo og mga anghel, no? Nyawa pa na sila ibutang dito sa paraiso kay gitestingan pa man sila. Nya sa test ipakita sila vision nga ang anak sa Dios magpakatao. Ingon ang Amahan, simbahan ninyo siya. Si Satanas ug ang 1/3 sa mga anghel sa langit mi supak ug miingon non serviam, dili mi mo alagad, dili mi mo simba. Mao to nga gitambog sila sa impyerno. Nya matod pa sa Judas 1:6, gikadinahan sila mga kadina nga dili malugti hangtod nga sa adlaw sa paghukom nga silutan sila hangtod sa kahangturan. So mga igsuon, ang Dios maluluyon og maayo, pero timan-an nato hustisya siya. Walay sala nga dili niya paninglon, madako o magamay. Mao nang dili ta mo kumpiyansa, Brother Roldan. Kung makabuhat ang mortal sin, mo kumpisal dayon kita. Unya maningkamot nga likayan ang pagpakasala. Kay kung magsigit tag pakasa, magsalig pud tag naay kumpisal timan kada sa naay silot.
Bisan pag nakakumpisal na ka, naagya po'y silot nga imong bayran. Mabitaw na penitensya ihatag sa pare. Pero ang penitensya, installment rana, data rana, gamay rang makuha dili ang tanan. Mo nang motiwas pa kag penitensya sa inyong bay o asa ka magpuyo. Muad pa kag more finances aron makabayad ta sa atong mga sala o silot sa sala. Manatimanan nato ang dakong kamatuoran nga daghang mga tao nga nagpuyo nga puno sa kalaway, kadautan, wa maghinulsol, kalibutanon nga kinabuhi, tuwa na karon sa impyerno. Matod pa sa gipadayag 20 versikulo 10, sakiton sila adlaw o gabii hangtod sa kahangturan. Wa nay katapusan. Hell is not a joke. Ang impyerno dili ni komedya. Ato ning likayan kutob sa atong mahimo tinabangan sa grasya sa Dios. Unya kung mag-anad ta pagpakasa maluya atong kalag dali ra ta mahog sa mortal sin. Usa ka mortal sin, usa igo na plete padong sa impierno. Pero timan nga bisan daghan kag sala kung tinuod ka maghinulsol, mukumpisal og mubiya na gyud sa sala, ang imong pagkumpisal maoy plete usab padong sa langit. Ang atong maayong buhat makapaniguro na mahilangit kayod kita. Busa likay ang sala pagbuhat og maayo sa kanunay kay mao nay sekreto nga kita magmalipayon dinhi sa kalibutan ug didto sa langit pohon. Salamat og maayong buntag kaninyong tanan. Brad, buntag Oy. mo tana Brad. Pwede Brad, may buntag. Makita ko sa imong vlog Brad nga matud nimo nga wingon ka nga magbantay ta sa tong mga mata. Tinuod na Brad, usa sa pinaka-importante nga practice sa mga santos kini gitawag og kustodya o kolorum, pagbantay sa mga mata. Tungod kay doon naman goy panultihon Brad Roldan nga the eyes are the windows of the soul. No, ang mata may bintana sa kalag. So unsay musod sa mata, musod sa kalag. Gitudlo sa karaan nga mga philosopher sa Santa Iglesia Katolika, nihil est in intellecto quod non prius fuerit insenso. Walay naa sa hunahuna nga wa moagi una sa galamhan. Senses, mata, simhot, tilaw, etc. So, unsay masod sa atong kasing-kasing o hunahuna gikan na sa senses, labi na ning mata. Mao na nga kung magpataka tagtan-aw og bisan unsang mga butang, mo trigger na sila og mga daotang memorya, daotang hunahuna nga makakos nato sa pagpakasala. Mao bitaw nga si Job Brad Roldan, balaang tao, ingon siya sa Job 31 versikulo 1, nagkigsabot ako sa akong mga mata nga dili gayud ako musud-ong sa usa ka babay nga birhen. So, ano man kay aron dili motukar ang kaulag ni Job nga basigwik si anang dapita. O nang dito mo patakag tan-aw, no? Tabi na sa salida sa TV o diya ba sa Facebook ubang social media nga platforms. Unya matud pa sa atong unang Santo Papa nga si San Pedro nga dunay mga tao nga ang ilang mga mata puno sa pagpanapaw, way hunong sa pagpakasala. No? 2 Pedro 2:14. Ngano man na? Tungod kay matod pa sa atong Ginoong Hesukristo nga kay lagi gikan sa mata musud sa kalag, unsay nakapuno sa kalag? Matod pa Marcos 7:21, gikan sa kasing-kasing nasudlan pinagi sa imong mga tinan-awan sa imong mata, gikan sa kasing-kasing manggula ang tanang matang sa daotang buhat. Mao nang gusto ta makalikay sa sala Brad Roldan, angay nato bantayan ang atong mga mata. Mao nang mga santos dili na sila patakag tan-aw, they lower their gaze, ilang ios-os ang ilang tinan-awan, gilikayan ang curiosity of the eyes, kanang kung makakita ta tan-aw sa unsa to, no? Kay tanawa si Haring David, way lingaw, naglakaw-lakaw sa biranda sa iyang palasyo, lantaw-lantaw siya nya kay naami naligo dito sa unahan nga way klarong atop siguro tong banyuha, nakita niya si Batsiba nga hubag kayo si Batsiba, si David.
nahibaw na ta storya. Iyang gipa das gira yang bana ni si Urias, bana ni Batsiba aron sigurado yung matigbak, aron si David mo yung comfort, no, og si Batsiba in town biktima, no. So likaya nato na gisuwat gyud na sa Biblia kana mga hitabo aron ma-remind ta kay ang kahuyang sa tao, Brother Roldan, parihara na sukad sa una hangtod karon. Ang teknik ni Satanas, yung style sa pagpanintal, master na kaya niya kay dugay na ginang balik-balik ng praktisa sukad pa ni Adan hantod karon. Sumatong prutas nga dito sa kahoy, sinaw kayo, lami kayo, di ba? Natinta din sila, gikaon nila. So, kini nga tong mata bantayan ni. Mao bitaw nga si San Alfonso Maria Ligore daot man tong mata kay nearsighted man to. Once gani nga naay daghang mga talan-awon nga makalagmit sa makasa, tangtangon niya iyang eyeglass aron di siya kaklaro, kay aron di siya makasala. Kustodya o kolorom, pagbantay sa mga mata. Salamat mga igsoon ug maayong buntag niyong tanan. The Lord, Hoy, ano gito po ba ng larawan? maayong buntag Brad Roldan, atong ipakita ang mga larawan. Okay? Mga igsoon, ang simbahan pinagi sa rubrik diha sa Roman Missal nag-awhag nga tabunan kining mga sagradong larawan sa ikalimang Domingo sa Kwaresma. Og duna kini kahulugan. Una, panahon sa Kwaresma giawhag ta nga mag-focus sa kasakitan sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nang gitabunan ang mga larawan. Timan-an nato nga si San Pablo pahinumdum nato sa kaimportante sa paghandom sa kasakit ni Kristo. 1 Corinto 2 versikulo 2. Ingon si San Pablo, ikalimtan ko ang tanan, gawas kang Kristo nga gilansang sa krus. Ikaduhang katuyuan mga igsoon, panahon sa Kwaresma, giawhag ta sa pagsubo. Pagsubo tungod sa atong mga sala nga mahinungdan sa kasakitan sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nga matud pa ni Kristo sa San Juan 16 versikulo 20, dinhi sa kalibutan magsubo kamo, apan ang kasub-anan mahimong kalipay, kay kini gantihan sa Ginoo sa umaabot. Ikatulo, giawhag usab kita sa paghinumdom nga mintras ni pa kita sa kalibutan, dili pa kita makakita sa nawong sa Dios. Mao na nga sa wa pa manhi si Kristo, ang mga tao sa daang testamento inikamatay nila kung sila balaan di pa kasod sa langit, kundili adto sila sa limbo of the fathers. Matod pa ni Kristo sa San Juan 3 versikulo 13, Nicodemo, wa ba ka mahibaw nga wa pay nakasakag langit gawas kanako nga may kanaog gikan sa langit adtong tayma. Pero pagkabanhaw na ni Kristo, abrin ang langit ug ang tanang balaan nga wa nay bayronon nga sala diretso na sa langit. So mao nang gitabunan kay adtong panahon na wa pa malansang si Kristo, dili pa kita makakita sa nawong sa Dios. Og ang ikaupat nga katuyuan nganong gitabunan ang malarawan, pagpahinumdom nato kini sa gitawag og custody of the eyes, custodia oculurum, nga puasahan nato ang pagtan-aw sa nindot nga mga butang. Kay kining paglikay nato sa pagtan-aw sa nindot nga mga butang, pagkuha sa kalipay sa atong mga mata, nag-remind nato nga kita magpenitensya ug timan-an nga kay kining mata window of the soul, ug pataka ra tagtan-aw bisag asa, lagmit makakita tag mga butang nga makatrigger sa daotang hunahuna ug makasala na hinuon kita. Mao nang pagkamabinantayon sa mata, custodia o colorum, puasa sa pagtan-aw sa nindot nga mga butang. Ug ikalimang katuyuan nganong gitabunan ang sagradong mga larawan, gipahinumduman usab kita nga ang daang kasabutan daghang misteryoso nga mga bahin ni ana nga ang mga Hudiyo nagtan-aw ana nagbasa wa sila kasabot. Apan makasabot lamang sila kung sila mudawat ni Kristo nga nagda sa tibuok kamatuoran. 2 Corinto 3:14. Busa, mao kana ang kahulugan nganong gitabunan ang sagradong mga larawan. Abrihan kana ang mga krus,
human sa kasaulugan sa kasakitan sa atong Ginoo ug ang mga ubang mga larawan dito na sa Easter Vigil makita nato pag-usab. Salamat mga igsoon sa inyong pagpaminaw ug malipayong adlaw kaninyong tanan. Sa kamunggay oh. Brad, doon sa mga diya. Oy Brad, may muntag. May buntag, Brad. Oh, tanatanaw ko tambo kayang kamunggay. Ang bukay kayo, Brad. Para sa man ang kamunggay, Brad. Brad, sa akong pagtanaw ni ining kamunggay, nahinumdum lang ko nga kini usa sa pinaka sustansyado nga utan, no? Kining kamunggay makahimsog sa atong lawas. Nahinumdum lang ko sa vitamin sa atong kalag nga mao ang santos nga Eucharistia. Kanang hostiyas mga igsuon, lawas ni Kristo puno sa grasya. Kung kalawaton nato na kada adlaw, muhimsog ang atong kalag ug makapasantos na nato. Matod pa sa San Juan 6 bersikulo 58 na matod pa sa atong Ginoong Hesukristo, ang mukalawat ni ining pan makabaton sa kinabuhing walay katapusan. So kini ding hostiyas makapasantos nato kay nganuman vitamin sa atong kalag. Mao nang kada adlaw ta mga lawat mga igsuon kay makairis ni sa atong venial sin, makapapa sa mga silot sa atong mga sala, makapasantos nato, makapasaka nato dako kayong himaya dito sa langit. Mao nang miingon si Saint Pius X that the safest and the surest way to heaven is frequent communion. Ang labing luwas ug labing siguradong dan padung sa langit ang kanunay nga pagkalawat, ang masubsob nga pagkalawat. Basta wa lang kay gibuhat nga mortal sin kalawat. So kumpisal o natural natay simbakog natay mortal sin, mukumpisal kita una. Di ta patakag kalawat kay madisgrasya ang atong kalag. Kung na kay mortal sin mo kalawat ka. Kay mabasa nato sa 1 Corinto 11:27 ngadto sa 30, ang mukalawat nga dili takos nakasa batok sa lawas og dugo sa Ginoo. Unya dunay uban nasakit og namatay gisilutan sa Ginoo kay naay mortal sin mi kalawat, no? Pero timan kung wa kay mortal sin, mo kalawat ka, dakong sustansya sa atong kalag ug makapahilangit gayud ka nato. Salamat mga igsoon ug maayong buntag ninyong tanan.